Kani nga video para gyud nimo. Usahay sa kinabuhi dili nato malikayan nga kapuyon ta. Kapuyon tag sigig matag sayog buntag para maningkamot panarbaho unya sa trabaho maka-encounter kag kauban. Kauban sa trabaho nga lupig pay tag iya sa kumpanya, toxic kaayo. Kusog mo daot nimo. Naapay klase sa kauban sa trabaho, maayo kaayo sa atubangan pero sa likod nimo imarites ka tungod kay nasina siguro. Naapoy kauban nimo kusog kayo mo PTEX panay toilet pero nag-EML dayto sa toilet. Nya ikaw ray bantayan. Nya dili nimo masultian tungod kay mahimo kang dautan. Kapoy kaayo halos imuha na tanan gipasan. Hago. Nya makahuna-huna nagyugtag surrender. Natural gyud na siya, parte gyud na siya sa kinabuhi nga kapoy. Pero pangutan-a ang imong kaugalingon sa dili pa ka mo surrender, pangutan-a ang imong kaugalingon ug unsay mo patigbabaw. Pangutan-a imong kaugalingon unsay mo patigbabaw diha sa imong huna-huna, ang imong plano nga gusto nimo makabuot sa kinabuhi or mo undang na gyud ka nga wala nay mahitabo diha nimo. Abi nimo, dili tanang successful diha nga imong hayahay ilang giagian. Kana sila kanang imong nakita diha nga na successful. Daghan na sila giagian nga kalisod. Mga kakapoy, hago, sakripisyo, mga katuksikan sa ilang mga palibot, ilang gisakripisyo. Pero ilag yung gihuna-huna nga bisan pag unsa magkinaunsa mo padayon gyud sila bangon para makuha nila ang ilang mga plano, pangandoy sa kinabuhi. Busa ikaw diha, ayaw hunahuna nga sayon lang nila nakabuot na. Ilaha ginang gisakripisyo. Daghan po na silang mga failures nga giagian. Pero wala gid sila magpadala bisan kadaghan na nila nahiaguman nga na-feel sila. Nibangon gihapon na maong ikaw ayaw padala diha sa imong kakapoy sa mga taong nakapalibot nimo, mga taong mga toxic diha sa imong palibot. Pwede ka mo pahuway mo relax, pero ayaw gyud ka undang. Ayaw padala sa katoksikan sa imong palibot. Kung ikaw magpadala sa mga opinion sa laing tao, magpaapekto ka sa mga marites sa imong palibot, kanang nanglait nimo, gilait ka nga dili nimo kaya, gitamay ka nila, unya nagpadala ka sa ilang mga negatibong hunahuna. Imuha silang sundon, mga opinion nilang dili mao. Wala na gyud mahitabo diha sa imong kinabuhi. Okay ra ma-failures ka. Basta ayaw gyud ka surrender. Padayon lang gyud. Padayon hangtod makuha nimo ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. Ayaw paapekto sa mga katoksikan diha sa imong palibot. Kaya ra na nimo. Padayon lang. Ayaw ka discourage kay kana tanan nimong antos. Mubunga ra na tanan nimong mga kakapoy. Nakita gyud na sa kahitasan kung unsa ang imong sakripisyo. Busa ayaw paapekto sa mga taong nakapalibot nimo, kanang mga nanglait nimo, nagmarites nimo, kung unsa pang mga negatibong mga gisulti nila diha nimo, padayon lang gyud, ayaw paapekto. Okay? Kay nakita na tanan sa kahitasan.